Si Kristo naghisgot nga bisan og dako kayo ang gahom nga naghari diha niya, nga natingala ang mga tao nga gamhanan kaayo siya, hasta ang patay buhion niya. Giklaro gyud ni Kristo nga moabot gyud ang panahon nga mawagtang ang iyang gahom o patyon siya sa gahom sa tao. Nganong gisulti ba ni Jesus aron pagtudlo nato nga kitang tanan matapos ra gyud. Matud pa sa unang pagbasa na ay mga timaan nga hapit na ta matapos. Unsa man ang lig-on nga bukton magkurog-kurog na, ang lig-on nga tuhod lisod naglakaw niya. Kaniadto kusog kay kang mukatkat og mga kahoy, karon hadlok na kay kag kanang mga habog, bisan gani kaning ang sa hagdanan nga mubo ra gyud kaayo, mangita na gyud kag gunitanan, kurog-kurog pag yun. Nga jutay na lang kuno ang ipon nga iusap sa atong kanon, di ba tinuod no? Nya ang atong buhok muputi na, pero wa giapil diri nga mga upaw na ta, pero mga larag. Nga, pirmi na lang kunong dag-om ang kalibutan, bisag sidlak pang adlaw, dag-om lang yapon, kaya nga naman, hanap naman kay imong pananaw. Yang imo sang pangdungog, sige na lang kag pangutana, ang bakba na lang imong tutukan, kung unsay gilito, kaya di na gid mo mabati. Yan. So, maabot yun. Mga timaan hangtod, masakit na ka, di nakakaihi, di nakakapagawas imong hugaw, maglisod na kagkaon, kaya di nakakaton, buslutan na lang diri, nga ipasod na lang ang pagkaon. Usahay, wala na imong hugaw, ari na las kilid, butangan na lang tangki-tangki. Inana ba? Kabantay mo? Ay lingi ay mong tupad. Inalig-on pa kagtuhod. Lig-on pa? Oh, wala na Muna ningon siya diri, pahimusli samtang batanon ka pa. Buhata ang tanan nimong gusto, pero naay warning, pero timan naay hukom, hukman ka. Nya dunay mga buta nga atong himuon samtang batanon pa ta. Bisan gani hangtod kita pagkamatay nga mapuslanon. Ug unsa man nga butang nga dili gyud madunot og mapuslanon, kay matod pa sa kaning atong unang pagbasa, wa gyoy kapuslanan ang tanan, pero dunay mapuslanon. Unsa mang buhata ang mapuslanon? Tubag. Ibaw mo. Wa mo kibaw. Ang mapuslanon mao ang paghigugmaay. Kana bang gamito nimo ang tanan nimong abilidad aron paghigugma sa imong isig katao, pinasubay sa paghigugma sa Ginoo nato. Mo na ingos Kristo sa iyang mga panudlo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Mananglitan, kung makasa ang imong bana nangabit, mangulata pagid nimo, unsa man na, mapuslano na nga buhat o dili? Tubag. Kusga? Dili. Unya kay misukol man ka, imo man sad siyang gisuklan, imo man sad siyang giaway, imo man sad siyang gibiyaan. Unsa man na, mapuslano na nga buhat o dili? Karon, unsa man day angay buhaton? Sama ni Kristo, iyang gihatag ang iyang kaugalingon sa gahom sa tao. Pasabot, gikulata siya, gibunog siya, gi-accuse siya, gilansang siya sa krus, gibugal-bugalan, gahom man na sa tao. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon. Kung sundo na nimo, pananglitag ikay gikulatas imong bana, nangabit pagid siya, nya imo nang sundon nga itugyan nimo ang imong kaugalingon sa gahom sa tao, ang resulta mapuslanon kay na nga buhat. Mo nay buhat nga makaluwas.
kana bitang magpa-counseling nako nya magsigig ingon pader wa nagi rason nga ako pay unungan paninako ang akong bana o ang akong asawa na masaroy duha ka buok bana nga nagsigig patambag nako pader ang akong bana ang akong asawa nagbudhi nako naa siya'y laki gasalig lang yun pader nga laygitid na siya nya di na biya mi batanon pader gulang-gulang nami nga mo ganing anak naminyo na ug na nami apo nya karon mao ni ang iyang gibuhat nako nya ningon dayon ang bana hangtod kanus ako siyang dawaton bana ningon dayon ko ayaw na lang pagsigi diha og pangutanag kanus ani mo dawaton kay mga tiwasono naman sa mong edad padayuna na lang ang pagdawat niya hangtod mo matapos kay ingon ako kay wa man ka mga bit sa ato pa maayo ang imong pagpuyo sa imong kinabuhi nya kay ang imong asawa nangabit man ang hukom ana niya padong sa impyerno apil anang iyang kabit ikaw nga nahibaos iyang pagpanglimbong ayaw kasuko dawata siya kaloy siya ingutana din siya nako og mao na pader magsigi na lang gyud ko sana duda sa akong asawa kada niya lakaw din alang gyud ko mosalig nako ayaw sad salig yun nga dili siya kasaligan dili sa naingon salig ayaw glaom salig na day salig di mulaom musalig ka nga di siya kasaligan nya adto ka mulaom sa Ginoo nga maoray mo bantay niya nya muhatag gitag indefinite nga paglaom nga mabag-o ra gid ni siya nganong mang mabag-o man tungod kay naay Ginoo nya unsa man pagbag-o sa tawo nga gasubay na padong sa impyerno unsaon man ha di mo kibaw imo ng kuyugan ba ikaw nga nagdag Ginoo nagda sa kahayag sa Ginoo kanang tawo nga naglakaw sa kangit-ngit padong sa impyerno tungod sa iyang sala kuyugi pasabot istoryahe higugmaa alagare padul-i kay sama sa tao nga kanang galakaw ngit-ngit nya ikaw gadakag flashlight siya nagkatumba-tumba na nagkadagma-dagma na ug muduol kaniya nya imong tamuagan iyang daan unsa man mutarong naglakaw kay hayag naman ika may nagdas kahayag pero masuko kaniya mupalayo ka mosamot gyud tog kadagma mosamot gyud tog ka anang lamyon na gyud ka ngit-ngit ug mao ni kasagaran natong failure gyud ta aning paghatag og kahayag sa atong isig katawo muna ang Ginoo mao may kahayag dito sa langit nya kita dinis kalibutan lakaw naman ta sa kangit-ngit sa walog sa mga luha ang Ginoo nagpakatao ningon siya I am the light of the world ako ang kahayag sa kalibutan sa dihang nipili siya sa iyang mga apostoles o sa mga followers niya ningon siya ipadanag ang inyong kahayag maobitan na inig kanang Easter Sunday unsa itong buhaton Easter Sunday unsa na Easter Vigil managkotag di ba ngit-ngit ang simbahan managkotag suga mansad mo kuanay mo ra mamugdili excited nga ako man lang gisubay kana sang inig bunyag tagaan sa nagkandila butangan para bagyog tuo-tuoan ang uban ingon din siya nga kana bang kandila ba inig human nagdagkot pag nga na yung kandila dili huypon kumuton dili ba na ba dili anaon ilang kumuton kay huypon kuno dali ra kuno mamatay ang bata ang uban sa ang kandila ipuspos yana ba ana haron mapaong pero tihinong daghanang buling diha sa sahog kay ana man itaktak ana haron mapaong nako buang-buang mo di ra ba mo manglimpyo anang sahog diha
Huy pa oy, pag nga og wa na nakinahanglanan. Pero ang simbol ana, ang pasabot ana, mahimo kining bataa nga kahayag niya ang mga ginikanan nga nagdahas kandila moingon sad kami ang magdanag sa kalibutan ani ordan aning bataa pinaagis among pagsunod ni Kristo kinsa mao ang kahayag. Mao magud unta na dahil tagdagkot-dagkot kandila. Kanang mudagkot mo kandila diha pahinungod sa Santos, kasabot mo ana. Ay noon, maka-income tagamay. Pero basig wa mo kasabot, adto ta ngadto mo nagkot ta. Unsay pasabot ana? Gilingi ay mong tupad. Ina kasabot ka na. Unsay may pasabot ana? Nganong naa man ang dagkotanan niya dool sa Santos? Sige lang dagkot, sige dagkot, wa kasabot. Unsa may pasabot ana be? Pangutan na ako. Nga sa pasabot ana pa der. Wa sa ko kasabot. Ang pasabot ana nga nidagkot ka dito dool sa Santos, patakdi ko sa imong siga sa kandila, sa imong pagtuo. Sawa mapawong nimong pagtuo hangtod ka namatay, hangtod ni balik ka sa kahayag diha sa langit, patakdi ko. Mo na ang simbol nangandoy ko nga mahimo kong kahayag ngadtos uban. Oy mudagkot aron makapasar sa exam, aron makauyab mo na doon na kolor-kolor ang kandila, aron maayo sa sakit. Kutob ra jud ka diha matud pas unang pagbasa, wa nay kapuslanan. Magunsa magmupasar kas exam pero yawanon kay kastanan, maunsa man og maayo kas imong sakit, sige nanong kag pangabit, sige nanong kang sugal, sige nanong kag inom, sige nanong kag panglibak og pangaway anang imong silingan. Nya ini kasakit sa di mo magpangayo-pangayo di kag pasahilo, ini kaayo pangaway na sad, yaw-yaw na sad, may pagmamatay ka. May pagmalahos kag kamatay kay pagkasakit nimo, sige Ginoo pasaylo ako, Ginoo pasaylo ay taon ko, buutan man kakayo, patiyo na lang ka kay umayo ka, mangaway na sad, maningil na sad ng utang, mangiskis na sa skilay, pakolor na sa buhok, buangon kay kastanan, buhato na sad ang way kapuslanan. Nindog tayo.